Sa usa ka matahom nga adlaw, sa balay nagpuyo ang tulo nga suod nga mga higala. Ang iro nga si Butchoy nga may kahibalo sa pagbasa ug pagsulat apan dili siya masasigon kun wala iyang mga higala. Ang ilaga nga si Achi nga may kahibalo sa pagsulat sa mga letra apan dili mahiligon sa pagbasa. Ug ang iri nga si Mingkay nga maayo kaayo sa paghulagway apan dili kini gyapon mahiligon sa pagbasa. Taod-taod ni ana sila nga magtuon sa bag-ong leksyon sa pagbasa ug sulat nga ilang kinahanglan matun-an. Hoy mga higala, kinsa sa inyo ang andam na para magtuon sa pagsulat ug pagbasa? Pag-imbitar sa higala nga si Butchoy. Nga dali sa pangandam sa mga libro ug papel. Kung kamo si Butchoy, unsa inyong buhaton aron makakat-on sa pagbasa ug sulat? Gusto nako nga magtuon sa mga letra ug mga hulagway aron mas madali nako masabtan. Kinsa kaha ang makatabang kanako sa pagsulat? Si Mingkay nga mas gusto magtuon sa simple nga mga butang. Kung kamo si Mingkay, unsa nga mga letra o hulagway inyong gusto nga matun-an? Mao ba? Suwayan nato. Miingon si Achi nga nagtan-aw sa mga libro. Ato ni iplikar sa dula ug pagsulat aron makakaton kita sa mga bag-ong konsepto. Naglingkod sila sa bangko ug nagtan-aw sa mga materyales nga anaa sa lamisa. Si Butchoy nagbasa ug nagtuon sa mga simpleng letra ug si Achi nagpractice sa pagsulat gamit ang lapis. Si Mingkay nga naghulagway sa mga letra nga ilang natun-an. Kung kamo ang nagtuon sa pagbasa ug sulat, unsa nga bahin ang inyong gusto buhaton ug unsaon ninyo pag-aplikar sa inyong pagkat-on? Sa paghuman sa ilang pagtuon, gipaambit nila ang ilang mga nahibaw-an sa usag-usa. Nagkatawa silang tulo samtang nagpraktis ug nagtuon sa mga bag-ong konsepto nga ilang natun-an. Nagpasalamat sila sa usag-usa sa ilang tabang ug gipakita nila ang ilang mga bag-ong kasinatian. Ang mensahe sa istorya: bisan unsa atong kalainan, mas maayo ang pagtuon ug pagpraktis kung kita magtinabangay ug magdungan. Kini nga istorya bahin sa pagtuon sa pagsulat ug pagbasa sa maghigala nga si Butchoy, Achi ug Mingkay.